Temporaryong dili paagian sa mga motorista ang usa ka dalan sa Pulumulok, South Cotabato. Human nakankan ang bahin ni ini gumikan sa kusog nga ulan. Kini ang balitang barangay ni Efren Mamak. Dami yung tamagi guys. Pinangali kay Nakankan gayud kining bahin sa dili konkretong dalan dapin sa usa ka sapa sa barangay Poblasyon Pulumulok, South Cotabato nga nahitabo Martes sa hapon. Kini gumikan sa tubig baha nga gikan sa kabukiran human nasinati ang kusog nga ulan. Gumikan niini, temporaryong dili makaagi ang mga motorista. Matud sa barangay, dako unta nga tabang ang maong kadalanan alang sa pagdekongest sa trapiko. Gani nahimo sab kini isip usa sa mga diversion roads sa milabayng pipila ka bulan diyang gina-renovate pa ang Saldua Bridge. Tungod bangor pagsirado nato sa Saldua Bridge, ato to siyang gi-divert na dito dako kayo kun ato nga tabang. Hinuon doon na mga personahe sa MDRRMO Lakip Municipal Engineers Office ang nagbutang og filling material sa mong nakankan nga bahin. Samtang under construction pa kini, temporaryo na kining sirad-an. Apan mamahimong muagi sa main road o highway isip alternate route. Ato gipahimangno sa tanan nga mga lumulupyo diri sa barangay Poblasyon nga ato samtang gisirado, samtamang gisirado ang ato ang dalan diha nga connecting sa Purok Sanuba paingon diri sa may highway kay naguba manggod ang gali. Kauban si Gary Balantay ug Buong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao